Spin the wheel na. On the right. Big Junkie. Alright. Let's go. 1 hour later. Lagi. Lagi. Abi niya tuba ra kung dalag tuba dia kok. Sorry ko dia dalag tuba. Sulunon ka ba? Ha? Asam ka ni-graduate? Classmate ko no? Classmate ni Bulak namin nag-graduate. Yan. Lag-lag ako dito. Wala na may hikay di ay. Linaw. Jobert ron. Sulod. Gablag-blag. Baka kami na huwag na hikay. Hindi ko ba niyo ba? Ha? Tama. Dong, ayun. Naman. Ginawa sa ulam. Asa yung mga igsuon do? Laki sila. Asa pa julain? Kanay, pag igagaw niyo sa... Ay, pangutanan mo. Ikaw ang mong napilian sa kanang asa do. Spin na ruleta o electronic raffle sa dong tanang na Facebook account. Kung anong dyan siya. Kaya na kay Facebook account, nadyo kay chat na daw. Ikaw ang mong napilian niya. Na dito ang kuya dong, ay layuan mo. Ruleta do, niya wag mo do kundong ana. Nako yung Ta, kaya ito na. Siya may napilian sa ako. Timing nga, binaso siyang birthday lagi. Siya may napilian sa akin ng, kanang online Facebook nga ako na. Oops. Ang mga upa, oh. Mas loyo. Grabiha, no? So, sige. Mingaw din ang birthday boy da. Mingaw. Timing ka, birthday na. Sa Paso stage, paso. pasang mo daan kay mas Spanish Jobert ron. Jingke. Mas Spain Bert sa online Facebook Bert. Napilian. Nanaabot magibidiri. Kaya ni-contact naman ni sa barangay na sa munisipyo niya sa barangay hall. Naabag yun ka. Kaya naman ko ba na sige nagbuhat-buhat o Facebook. Wala di ay anak pa dilan mo. Tinuod ba? O kasagayan sa uban na buwan ko nang makit eh. Oh. Okay, pangayong buntag komantaro no. So nata karon diri sa sitio Tangga. Saan sa? Spin Spin the wheel na. Muni ato na pala. Muni ato kanang nani ato mechanics ha. Inig open yung mga nisakyan na may automatic ang nila mo yung ato kay Bosnia or na grocery o ano na diha o diha. Karon imo kung kapila ka mo spin. So na pa chance balik ka magbukya kag usa. Pangabunot kay katulo ka duha ka usa ha. Itong bunot ko. Bukas. Okay, bunot ko usa. Kanang pila. So, nakatulo siya mo bunot. So, napay chance. Panamita na mo rulita, puro bukya. So, bukya yung tanan. Okay na ka. Pwede na ba chance? Side na, yawan, side, wala ba? Ay, what? Sige, ready? I-open, sir. Uli abiba lagi. Oh. Surprise day today.
Warag honor eh. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, blow na kandong. Ya, pira. Hey. Wait, sa wait. Yung nilabok. Pira. Kanang kanan. Oy. Ah. Murag birag pugot eh. What's in it? Oh, grabe ya. Oh. Oh. Sakit ya. Balik sa sige, sige. So next. Sunod to sequence ni kay Yeah. Okay. Happy birthday daw at salamat Ate Ime. Time, salamat kay Time nga kuha na nga surprise mo si Jobert no. So karon kayang birthday karon mingaw kayang birthday gyud in town. So wag niyo siya mag-expect nga naay maabot ba kay akong gisabot ani nga manay ra ko diri nga magdala og tuba. Nya karon mo na nga kuha nga surprise mo siya. Piugan ako sila sa kuan ani dire. Nya birthday kay kita kami dugan namin nga amigo ani sugod pa pag kuan grade 4. Kini siya nya. Karon kami gyapon sige kauban sige ani nga karon nga bali na ni siya diri sa Pawa. Happy birthday Bert. Padayon ra gyapon mong batasan Bert nga pagkamaing tao Bert. Happy birthday Bert. God bless na. Amping pirme. Thank you anin mong gihatag karon. Salamat ya. God bless. Okay, say mo kupot aning itlog. Itlog. Kanang bugas, ikaw ra Jem bugas. Okay ra sa kanang bugas, di ka pamantag. Di ka pamantag. Kuan ana lang. Bugas din. Tara ada birthday boy. Gulas birthday boy ay kay. Ayo. Dala bukas dong. Kari lang kuha dong. Salamat kayo kay kami karon nga kami nag-inom sa tanan sa pagtawag. Nah. Iya, saya dia, Pak. Ini dito. Istorya gintan. Bagay. Allah. Karon pag-abutas mga kuan jo nagkamot si kwarta nang si kwarta karang nauna. Inom nagtuba. Pahit sa kayo, eh? Mati Wala ka. lagi? Ako. Grabe ya, oh. Ano? Saudara to ang birthday boy, oh. Gipuka res pa yag, wagi kato yan. Yeah. Okay. Padra. Display to na. So ay magkalimot og follow sa kuan page sa kuan love page no para updated mo sa ilang mga upload no. Sa ilang mga videos. Kung ganun mo magpa-inato no surprise no. Kung ganun mo magpa-surprise no. Tara sila na available sila sa ilang Facebook page no na Love PH. Gay. Dikurit din na di ay hinaya sa kuan ay. Salamat di ko rin. Game. Agad ang Let's go. Final glance. Sino ba? Ora tayo ka kilo dito may ikaw na lumlum na. Yay. Kasi ka message mo ni Ate Membert. Salamat deh. Salamat kay gyud. Yang grasya lagi. Hatag ron. Oh, karon. Mora. Amping-amping kada kanunay TM. Salamat sa mga grasya na gihatag nila ni sa nila ni Jobo. Salamat TM, kakangog gamay TM, nakaambit mo gamay. No. Na
happy birthday kuya. Say sultan mo. Salamat kiteng. Nagyapo na surprise. Nanay. Musay mo sa una. Wapol sa una. Salamat po kayo to. Oh, yun lang. So God bless the amping kada always aim no. Stay healthy lang. Okay. Para sa pag-amp mo. Amen. Yeah. So maro to guys no. So daghang salamat sa inyong pagtanaw sa tuwang video no. So karon ato nang tapuson na tuwang video. So bye-bye na lang tanan no. So please subscribe sa tuwang YouTube channel para updated mo sa tuwang mga next video. So tara. Let's go.